everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Idalit ka ninyo sa RMN Drama kining sugilano. Dalia, tita magbuwag. Kinalo magbuwag ta. Aron dili buhilak si mama. Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway si mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Gitabangan di kasi imong problema sa una. Sa panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ka makaikiyas na ko, Lily. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lily. Dakong saa na ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit kong data na. Kay dili ikaw ang tag-iya sa mong ginabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ka gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Estranyo sa Gugma.